Ganda ng bulaklak, ang bulaklak ni ma'am ay kay ganda ng bulaklak. Good morning, kay ganda ng bulaklak. Alam mo, buyak ay good morning, ay buyak ko dami. Good morning. Oh, jogging. Nice ang ilang mga flowers. Oh, good morning. Oh, nice ang ilang mga bulaklak. Oh, nana ko dari sa chapel. Sa Santa Cruz. Jogging. Jogging sa Kabuntagon. Yati ko dyan. Jogging. Nag-jogging. Hinay. Basta kanunay. Thank you for watching. Look guys. Good morning. Mag-jogging na ta. Mag-jogging ko guys. Jogging pa more. Mag-jogging kita. Oh, good morning. Jogging sa Kabuntagon. Oh. Good morning. Mag-jogging kita. Oh. Jogging pa more. Mag-jogging. Thank you kaayo sa akong mga followers and viewers. Mag-jogging sa buntag sayo. Oh, jogging pa more. Jogging more. Way motor nga jogging. Lakaw ra more. Lakaw more. Lakaw nga ni Ginoo ko. Lakaw nga jogging. Uy, alis ko dyan. Katuda. Thank you for watching. Thank you kaayo sa akong followers and viewers. Maglakaw sa taron. Kay sige ratag motor. High blood na ta. Followers and viewers. Mauni ang terminal sa atong Grand Tours. So, terminal ni guys sa Grand Tours. Oh, maoni guys. Oh, jogging pa more. Mag-jogging sa Kabuntagon. Jogging. Bera pa more.